The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, kaninyong mga subscribers, our followers, ug sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Ngayong adlaw. Wadto dayon kita sa gamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilong magampo ta. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. And so, Father, as we continue to follow or fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Okay, padayon kita sa atong tunanan, the doctrine of sin. Okay, unas tanan, palihog ablihang imong Biblia diya sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 5. Colossians 3:5. Okay. Nawandama ang imong notebook diya o iPad nga imong ikasuwat kini atong ipanglista nga mga sala. Okay? So atong sugdan pagsusi kini diya sa versikulo 5. Now, ang versikulo 5 na kanayon, busa patya ninyo ang mga yutanong butang diya sa sulod ninyo. Now, unsa man ang mga yutanong butang nga naa sa sulod ninyo? Mao kining mga sala. Okay? Unsa may gibutang diha? Okay, ang gibutang diha mao kining mosunod. So andam ka na. Ang una ini impurity. Ikaduha, immorality. Ikatulo, passion. Ikaupat, evil desire. O ang ikalima, greed. Now, greed, which amounts to idolatry. Now, for it is because of these things that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. And verse 7, in them you also once walked when you were living in them, sawa pa mo mudawat, sawa pa mo mutuo, but now you also put them all aside. Ipadapli na kay mga magtutuo naman mo. Now, unsa naman po'y ipadaplin? Okay, mo nilista. Una, anger. Ikaduha, wrath. Ikatulo, malice. Ikaupat, slander. Ikalima, abusive speech from your mouth.
Now, verse 9. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices. Okay. Nalista na ninyo. Kanang mga salaa. Na, okay. Diya pa'y mga lista niini. Pakighilawas, kahugaw, pangibog nga unod nun, dautang tinguha, kadalo, kasuko, kapungot, pagkadinauton o pagkamadinauton, pagpasipala, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba, o pagbinakakay. Now, napulog usa ka na, 11, napulog usa ka mga sala nga gilista diha rasa maong mga bersikulo. Okay. Now, balik ragod ta dito sa bersikulo 5. Giingon diha, og patyan ninyo. Tanawar na. Busa patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Now, unsa may buti sa butana? Unsa man ang mga yutanong mga butang, therefore consider the members of your earthly body as dead. Unsa man yung mga yutanong mga butang? Unsa man yung members of your earthly body? Unsa man yung gisgutan nining atong gibutang dire? Mga sala, di ba? So, kung naghisgot ni og mga sala, unya gi-appeal ng mga bahin sa inyong lawas, suma tong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas nga mao'y makapagawas og mga sala. Ang tubag ini, tulo ka mga pulong. 3 words. Old sin nature. Therefore, consider the old sin nature nga naa as inyong lawas as dead, patay. Unsaon pagpatay sa old sin nature? Unsaon pagpatay? Kung buhi ang old sin nature, unsaon pagpatay ana niya? Unsaon man be? Tubag? Rebound. Na. So, migawa sang rebound. So, angay natong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead. Meaning, ang kahigayunan nga gihatag sa Dios pinaagi sa 1 John 1:9 aron sa ingon, mahibalik kita gikan sa atong dunot nga kahimtang tungod sa atong pagpakasala ngadto balik sa atong pagkikambitay o pagkikisandurot ngadto sa atong Dios. Now, unsa man ang primerong gisgutang sala? Diba? Immorality. Now, immorality sa orihinal nga Grigong pulong, mao ang Grigong pulong porneia. P-O-R-N-E-I-A, porneia. O kini naghulugan og fornication sa in English. That is, unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now, unsa may natural, kung naa may unnatural. Unsa may natural nga sexual vices. Unas tanan, kinigis gutas Bible. Okay? Dili ni. Masig mo ingon kag sex education naman taan ni. Dili. Kini na at tanan sa Bible. Okay? Una sa tanan, ang natural nga sexual nga kalihukan, mao ang usa ka pagbuhat tali sa usa ka lalaki o sa usa ka babae. That is natural. Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo. Mao na gipahimutang sa pulong sa Dios.
huwag ko kay bao, ha? Kamuray magda sa inyong kinabuhi. Huwag ko kay bao, gahisgot lang ko kung unsay gisgutan din gahisgot ba yatagbahin sa sala. Okay? So we can see here that immorality sa pulong sa Dios nga gisgutan din sa Colosas 3:5-9 based on the original Greek nga porneia. Mao kini ang buti pasabot ni ining mao nga kahimtang. Ang ikaduha mao ang kahugaw. Naunsa man ning kahugaw? Impurity sa Grigong pulong is akatarsia. Ang akatarsia nagkahulugan og impurity of mind. That is mental adultery or unnatural sexual lusts. Sunod, duha pa to Ang sunod mao ang passion. Ang original nga Grigong pulong ining passion maong pulong pathos. Pathos, P-A-T-H-O-S. Pathos means degenerate passions, particularly sexual passion. Now, tulo na kabuok ang listang mga sala. All pertaining to sex. Kaya naibaw ka, ang sex, mo'y kinagrabihang tinubdan sa mga sala. The worst source of sins. Now, that is the reason why atong giklaro din is paghisgot ni bahina aron sa ingon may tag unsay sakto ug unsay di ba daw ng sex, basig may sinta ka. By the way, paminaw, wa baya magsulti ang Bible nga dautan o maot ang sex, wala. No, ayaw pagkamang inyong Bible. Ang gisulti o gipaklaro sa Biblia, ang sex mahimong dautan kung kini wa mo tulong. Mo na'y sala. Sunod nga nalistang sala, mao ang evil desire, which is epithumia, meaning evil lusts or desires. Naungbot pa sabot, mga ambisyon, mga pangandoy nga mga dautan. Then, that is followed by kadalo, which is pleonesia, meaning having the will to have more. Bisag na ay imo, gusto pa dyan kagdugang, mo na inordinate ambition, inordinate lust, inordinate desire. Okay? Sunod sa lista, kasuko. Orgy sa Grigo. Okay? Orgy means anger which is generally caused by jealousy. By the way, tinuod di ba? Kung ikaw mga bubho, nabay mga bubho ng katawa, ang resulta kung mga bubho ka, na mangyo kasuko. Musta? Ug mo na butra sabot og anger dinhi. Ang pulo nga orgy is usually anger as a result of jealousy. Okay? Sunod sa isa, wrath. Now, ang Grigong pulong ini is thomos, meaning emotional turbulence and emotional tantrums. Now, naibawal man takon, maghisgot tag tantrum, ang kanunay yun na itong menunduman, kanang batang gamay. Kanang batang gamay, kung di matuman niyang gusto, muunsa, musapot, magligid-ligid, magsikad-sikad, muandar ba? Di ba? Pero batang gamay lagi. Okay ra na, basta batang gamay. Kini mga dakong tao, mutantrom ba pod? Well, kung ang mga batang gamay, mutantrom o ginagmay, ang mga dagkong tao mutantrom o dinagko. Correct.
Kung mutantrom ni silang mga dagkong tao, manglupad na ng mga plato, mga tasa, mga baso. Mo na ilang pagtantrom kay nga naman. Emosyonal na ka na sila. Musto? Emotional turbulence. Unos. Now, ato parking ning atong paghisgot ni bahin na ugma ato ipadayon kini sa sunod na itong panaguban, magampo ta. Amahan na mong langit doon, salamat sa imong grasya nga imong hatag kay gayuna namo nining adlaw. Salamat sa grasya nga among gipahimuslan. Uban ni kami sa among pagpadayon sa paggamit ni sa among adlaw pagkinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon sa among adlaw nga pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.